Naabo ang usa ka bodega og sapatos sa pag-ulbo sa sunog sa Barangay Gunob sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Martes sa hapon. Wala nay na-recover pa sa kadaghan sa mga sapatos nga unta sulod sa maong bodega human nga kalit ang pagdilaab sa kayo. Gani gibutyag sa Lapu-Lapu City Fire District nga gipalawman pa nila ang investigasyon pagtino sa hinungdan sa maong sunog. Nasayran nga miabot sa 250,000 ka pesos ang danyo sa sunog human nga naog daw ang tibok bodega ug nakan-an sa kayo ang atop sa usa ka apartment. Naabtan sa My TV News team ang mga trabahante sa maong bodega nga nang limpyo. Matod ni Noel Daguhoy, caretaker sa bodega, nga nang labas siya og nakugang na lamang pagkahibaw sa sunog. Naglaba ko sa sud niya. Nagdaop ko diri pero wa gid maanong daab na aswara man bagay nagbantay po ko diri. Na dito pag hayahan ko sa ano dito na nagdako ng kayo sa liyo. Matod ni Lapu-Lapu City Fire District Investigator Senior Fire Officer Ritueli Bagyo nga tungod gama sa goma ang stock sa sapatos, dali ang pagkatap sa kayo o grabing baga sa aso ang mitagbo sa mga responders. Access road ma'am, gamay ra jud kayo. Though duol ra siya mga 40 to 50 meters away from the barangay road, pero narrow gid kayo ang access road. Giasoy sab ni Bagyo nga ang grabing kahuot sa dalan paingon sa fire scene ang usa sa nakalangay sa ilang pagpawong sa kayo. Katog yung ordinary combustible materials nga mga rubbers. So mao to'y nakapa itom kayo sa inyong makita nga grabe siya nga nakabulhot. Unya once man good nga nanana sa free ignition stage ang kanang kayo, maglisod na kita pagkontrolar. Plus pa sa type of material nga nasunog. Mipasalig ang Lapu-Lapu Fire District nga ilasab nga palawman ang investigasyon human nga nasayran nga ang nasunog nga bodega wala di ay business permit. Mao kini ang giangko ni Lapu-Lapu City Fire District Director Fire Chief Inspector Tito Purgatorio. Dugon ni Purgatorio nga usa nga ilang susihon kung aduna bay napahigayon nga fire safety inspection sa maong bodega o kung aduna bay tulubagon ang tag-iya niini. Samtang tapot lawas na lang saba nga migawa sa apartment silang Catherine Lauron atol sa sunog. Di na sab magamit ang ilang mga appliances human nga nalanay sa grabing kainit sa kayo. Ano sa inyo nga mga gamit? Kuan ka na sa ni laundryhan naan, ya mga gamit sa nina, then mga hanger. Ang importante lang gid is ang mga sanina na mo. Gamay na lang jud kay mig sanina. Samtang wala gyapon mawala ang kahadlok o kabalaka ni Emma Jimenez, bisan pa man na wala naabtan sa kayo ang ilang panimalay. Gibasa na lang nila daan ang ilang balay sa kabalaka nga maapil kini sa sunog. Na kuyo, Ginoo. Yung akong anak inta na, among bay na kaya mukat kay pangalsa naman tanan namo. Kaya magibambubuang tubig. Kaya ang aso diri naman init namong balay. Init na kayo niya yung ma'am, naog na tama na siya, wala na siya mo naog, nagsige lang nagbubo sa bungbong. Dinhi sa inyo. Oo, gibubo kaya ang aso diri naman tanan. Init naman kayo. Matugoy Ginoo tabangin ta mililalim. Samtang si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan ipahimangno sa mga upunganon nga magbinantayon og kanunay nga magmatngon aron nga malikayan ang sunog. Kini si Shriza Mioy alang sa My TV Cebu.